Praise the Lord mga igsoon. Kalinaw manaka ninyo. Ang atong gibuhat karon mga igsoon bahin ni sa giingon sa Josue 1:8. Ayaw gayud galimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. O pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini og mauswagon ka. Nganong gihisgutan man ni mga igsoon aron ang atong espirituhanong pagkinabuhi mas mauswagon o kini magahatag kanatog kalig-on para magkapadayon sa pagkalagad sa Ginoo. Mao na gingon mga igsoon nga kinahanglan magtuon. Nya kinahanglan magtuon ta ingon sa Santiago 1:5, apan kung diha kaninyo may nakulangan o kaalam, mapangayoa siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon man ug maluluy-on man sa tanan. Sa ato pa mga igsoon, kung pinaagi sa pangayo nato sa kaalam sa Ginoo, iya gyud ihatag. Mao ni karon mga igsoon akong gibuhat ni para ni sa mga young people, sa mga beginners, sa mga bagong nakadangat. Magsugod ta diri mga igsoon og sa kuan pa ni mga igsoon, kung sa salida pa na mga igsoon naagyoy tan-aw nimo kinsa ang mga karakter, kinsa mga kontrabida o mga nagdala sa salida. Kani mga igsoon giskot naman tagkuan bahin kini sa Biblia ug dili nimo ni mahibal-an mga igsoon, makulang ang imong pagka balaan. Kay ni siya dili ni siya pinugsanay, pero mao ni giingon mga igsoon nga kung magtuon ta mas nindot ang magtuon nga daghan kay mahibal-an ayron pagabot sa panahon mapasa-pasa ni siya nga mga pulunga. Diri ta magsugod mga igsoon sa kinsa ni ang God ug kinsa ning Lord. Magsugod ta diri mga igsoon sa John 3 verse 16 hangtod 17. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kay gipadala siya sa Dios ang iyang anak ani sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili musalig nahinukman na sa silot, kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Kanina explanation may igsoon ato ni silang pangalanan sa John 3:16. Ang nagpadala mao ang Dios, mao ning Amahan. Ang gipadala mao ni ang Lord or Ginoo, ang bugtong anak. Ato ni silang ila-ilahon mga igsoon ug unsa ilahang pangalan. Kani siya nga pagtuon mga igsoon, mao ni siya mga basic lang ni siya. Pinaka-importante ni sa usa ka Kristohanon nga makahibalo pud ka ni. Kay lisod pud kayo og Kristohanon ka nya wa pud kay hibalan og kinsay nagdala. Mao ni mga igsoon ako ni siyang gituyo kay na experience man gud ako mga igsoon nga sa bata pa ko. Kulang ang pagtudlo sa ako sa mga
igsuon tungod kay ang sila pod wala po sila kaalam. Mao ning gipangayo na ko ni sa Ginoo dili may igsuon magsugod ta sa Dios. Ang pangalan sa Dios mga igsuon Jehovah or Yahweh. Mabasa na to na sa Exodo 20 verse 2. Unya ang pangalan po sa Dios sa panahon ni Moises kay kani si Moises gianak ni siya sa Ehipto. Unya adto siya sa Mount Sinai kay gusto sa nakakaliwat sa Dios yang katawhan nga makauli sila sa Israel. Nangutan na si Moises nakabuta tong bukid nga kuha siya og balaod. Ingon siya nga Dios. Ingon dire sa Exodo 20 13 o 14 og miingon si Moises sa Dios ania karon kung ako makadangat sa mga anak sa Israel ug magaingon ako kanila ang Dios sa inyong mga kinikanan nagsugo kanako nganhi kaninyo o kung sila mangutana kanako kinsa iyang ngalan unsa ang igatubag ko kanila ug mitubag ang Dios kang Moises ako man ang mao ako ug mingon siya mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Sa ato pa mga igsoon ako man mao ra gina iyang laing tawag sa pangalan sa Dios. Karon mga igsoon ato ning butang ato ning ilailahon pud ning Ginoo nako kaning gipadala sa Dios. Ang pangalan niya si Jesus nga mao ang Kristo. Kay gipadala man siya atong subayon mga igsoon mao ni gipadala sa Dios. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo ang mitungha kaniya pinaagi sa danggo og miingon Jose anak ni David ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo ug gianak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagnganlag Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mao na to mga igsoon Jesus mao ni gipadala. Unya napoy lain pangalan si Jesus gitawag po ni siya Mesiyas. Ang pasabot ani Mesiyas agalo ni ato po ning basahon Mateo 23:10 Mateo 23:10 ayaw usab kamo pagpatawag og agalon kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Karon mato na pud ta og Rabbi. Sa may pasabot aning Rabbi mao na siya giingon nga guro sa Tagalog. 1, 3, 2 Kaya mga igsoon 1, 3, 2 usa kagabi ni ana miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya Rabbi sayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gipadala sa Dios walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipangbuhat gawas ko nga ang Dios mag-uban kaniya. Mao ni siya mga igsoon Jesus Mesiyas Rabbi mao ni itudlo ninyo sa mga young people. Pwede po ninyo ni iparehas ninyo para mahinumduman nila
kung sino kinsa ang pangalan sa God, kinsa pangalan sa Lord. Nya karon mga igsoon, ato ning hubaron kung unsa kay dagway aning Hesus. Mao gini gipangita karon sa mga tao nga way naka wali karon mga igsoon. Mao ni nindot ipangtudlo sa mga young people. Kani ako mga igsoon gibuhat mga igsoon mo ano ni siya, tuon na ni siya. Mao ni gingon ni Jesus nga giingan si Pedro nga gihigugma mo ba ako Pedro? Sige tubag ni Pedro, o Ginoo. Ug nya ningon si Jesus nga pakana ang akong mga nating karnero. Pakana ang akong mga karnero ug tagda akong mga karnero. Mao ni siya mga igsoon akong gibuhat sa mga igsoon nga nagpakaon ko sa pulong aron madungagan ang inyong kaalam. Nga dili ako dili kaalam sa Dios. Mao ni si Jesus mga igsoon. Natay gitawag nga tulo ka klase: past, present tense o future. Ang kaning past tense mga igsoon, ako lang ning idiretsugon na John 20 verse 29. Kamo na lay basa ni Mixon para kuan. Ako lang gigamay para dali ra masabtan. Bulahan ang wala makakita kanako ngani mituo. Sa ato pa mga igsoon, bulahan katong wala kakita ni Jesus karon pero mituo. Nya nganong wala man siya magpakita mga igsoon, na ni reason. Mo ni gingon sa Juan 14 2 ug 3 amo ato siya sa amahan. Kung ato ning basahon sa Juan 14 2 3 niingon siya didto nga didto sa akong amahan adunay daghang luna, sa makaadto na ako ug sa makaandam na ako. Mubalik ako pag-usab kay hain kay ako magpuyo tuasab kamo dito. Mao ni iyang rason nganong dili nato siya makita. Pero pag abot sa pinadayag 22:12 mubalik si Jesus aron sa pagdala sa iyang mga ulipon na makadawat sa ganti sa tanang nakadawat kang Jesus katong mga dautan ug maayo. Atong basahon pinadayag 22:12 Tan-awa moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Mao ni giingon mga igsoon nga nganong sa pirmero sa past tense wala si Jesus. Nigingon nga bulahan katong wala makakita kanako ngani man nagpanoo. Direta sa present tense mga igsoon. Kaning present tense mga igsoon karon ato lang ning hubuon para kuan. Ano siya gitawag nga John chapter 1 verse 1. Ang Diyos pulong. Ako lang gimubo mga igsoon pero basahon na ninyo mga igsoon. Sa singugdanan mao nang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios pulong. Nya napon ni ang kaduha present tense. O nagingon sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Ang Espiritu dili nimo mo ni makita pero ikaw makita niya. O ni mabasa nato sa Proverbs 15 verse 13. Kaya mga igsoon, Lord sees what happened everywhere. Ito pa mga igsoon, siyang asa ka nagtago-tago, makitang ka sa Ginoo. Ano ni pasabot mga igsoon. Nya napot tay katulong mga igsoon ang atong kani si Jesus, ang Dios nato. Pinadayag 22:16 siya ang bituon sa kadlawon siya.
kina nya maani na punta sa future. Kaning future mga igsoon, mabasa na to ni sa pinadayag 1 chapter 13 verse 13 hangtod 18. Ang dagway sa tong Ginoo mao ni siya sa future, nagbisti sangko sa tiil nya, nagbakos og bulawan sa dughan, puti ang buhok nga murag karnero, kapution. Ang iyang mata nagdilaab, nakalayo. Ang tiil niya murag bronze nga sinaw nya, ang iyang tingog murag tubig sa pulse, busay tawag ani nya. Ang iyang naong murag udtong tutok kahayag. Ako ra ni siya gimubo mga igsoon para dali ra masabtan. Mao ni ipang tudlo ninyo sa inyohang mga young people nya. Ano yung balik sa mga igsoon na kaning espiritu dili ni siya makita. 1:4:24 mao ni gingon sa Mateo 6:6. Ano kay mga igsoon, Mateo 6:6, pan ikaw sa mag-aampo ka, sumulod ka sa imong lawak ug takwi ang pultahan, ug pag-ampo ka sa imong amahan nga ana sa tago, ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magabalos kanimo. Musulod ka sa kwarto mga igsoon, dili ka kakita Ginoo, pero ang Ginoo nakakita nimo. Mao ni pasabot sa espiritu. Kining espiritu mupuyo po din sa imong kasing-kasing nga kung mudawat ka tong gitawag nga buhat 2:8, pag hinulsol kamo sa inyong mga sala kay pasayloon mo sa inyong mga sala, o magpabautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo aron mahatag ang gasa, kaning gasa, pasabot ng gasa mao ang Espiritu Santo. Espiritu Santo kanang espiritu ni Hesus. Pero mga igsoon, balik na punta karon. Pero kani si ang Dios ug ang Ginoo, ang amahan ug ang anak, ang nagpadala ug gipadala, usara na sila. Usara na. Only one. John 10:30. John 10:30. Ako ug ang amahan usara. Ako ug ang amahan usara. John 10:30. Unya aron nakita pag ginato mismo ang mga apostoles sa unang panahon, nangutana gyud kang Hesus nga gingon diri sa Juan 14:8-9. Diri mga igsoon, Juan 14:8-9 tatog Gs atanikan. O si Felipe mingon kaniya, Ginoo, sa katong Ginoo si Hesus, pakita ka namo ang amahan. Isa man ang amahan mao na si Jehovah, ug igo na kanamo. Si Hesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyo tanan, unya wala pa ka gihapon makaila ka nako. Filipe, ang nakakita kanako nakakakita na usab sa amahan. Ato pa, kung nakakita ka na kay ni Hesus, nakakita na pud ka sa akong amahan. Busa nganong nagingon ka man ipakita ka namo ang amahan, itong Dios. Wala ba mutuo, Filipe, na ako ang nakasamahan ug ang amahan aniya kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga anaya kanako nagbuhat sa iyang kagulingon bulaton. Tuuhin ninyo nga ako ana samahan, o nga ang amahan aniya kanako,
Kung dili ka mumuto sa akong isulti, panoo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ano yung may ingon mga igsoon nga tuon na lang para madali. Si Jesus ug si Juba usara nya karon espiritu na lang. Kay mao na yung gingon nato nganong espiritu naman tungod aning rason niya nga muadto siya sa langit aron sa pag-andam sa iyahang mga gisaad. Ingon siya nga dito sa akong aman adunay dagang luna. Sa makadto nako ug sa makandam na ako, mubalik ako pag-usap. Kay hain kay ako magpuyo tuwa sab kamo. Ani mga igsoon. Kini akong gibuhat mga igsoon, mao ni mga simple ra kaayo nga pagtulun-an. I-share na ko ni sa inyo aron para makahibalo pud mo. Taghiwa kahibawan ni tinuoray lang. Pero salamat sa Ginoo nga kini nga pagtuon dili pud ni usa ra ka adlaw ni nako gituonan. Dugay-dugay gid kay ni. Pero tungod sa kaalam sa Ginoo nga gihatag nako sulbad gyud. Salamat sa Ginoo. Ya, dalaygon ng Ginoo mga igsoon, musta-kusta na mga kaigsunan sa matag lokalidad sa Pangasinan, sa Mindanao, sa Luzon ug sa Visayas. Ya, padayon lang ta mga igsoon sa pag-alagad. Ya, kani mga igsoon pagila-ila ra ni. Pagila-ila ra ni sa atong naglukat ug nagluwas. Sa sunod na akong buhaton mga igsoon, mao ang giud sa tapaglukat. Sa dalaygon ng Ginoo basig madugay-dugay pa ni kay taas kayo ni sa dalaygon ng Ginoo.